Din hinatapos dol ang amo ang rescue dol sa Butuan. So, garon mangaon sa midol. Kay gutom man kaayo, pero aron masabtan ninyo dol, mao ni ang mga panghitabo dol. Good morning mga dol. So naana po taron dol no natay bagong lakaw. Paingon tag Butuan dol. Kauban ako si Pari Junior dol. Shout out pre. Nami kaya ni diri dol kay nay usa ka sakyanan namo nga nitirik. So igor na nakaabot og Butuan nya nag-pick up og materialis. Karon wala na makaandar dol gahapon pa dawa. So ato pang nantawon dol no kung sa gyud problema ato. Tara dol ubani mi ninyo dol. Biyahe ta. Dinhi dol mga alas 10 na gid mi gikan og biyahe. Paingon mi sa Butuan dol gikan dari sa amuang lugar. So adto mi paingon sa SM dol. Ang history day sa unit dol nagahapon pa lang sa gabi nagtawag nami sa driver na si Janjan kabahin sa problema sa sakyanan niya nangita sila electrician po dito nga maka-check o gibalibaran na pud sila dol kay kinahanglan lagi gyud daw og mekaniko kay ipakalibrate ang injection pump. So maong nadesisyonan sa akong grupo nga amo na lang yung adtuon dito kay aron pod makauli na tong sakyanan. So mao din ni mga panghitabo dol. Dinhi dol samtang nagkaduol mi nag-advise na pod day mi daan dol nga ang katong ilhang battery ipa-charge na lang kay sakto-sakto po dol kay ang among biyahe 3 hours man. So full charge na gyud to dol inig abot namo. Finally guys, abot na gyud mi guys. Pag abot namo dol, guys. Check up na dayon mi. Gitantaw na mo ang una battery. Sakto man og charging. Igo pod nga pag abot namo nakuha na po day nila dito sa shop dol nga gipa-chargean. Taod na mong battery nga dito ko ng isa sa dito ra kaya na low battery 13.12 okay kusog tani 13 okay. Sige, puro. Gani? Kau ba nimo? Grabe, krudo ka ron. Ilan ko bagyo? Ha? Para sa pili sa galang ba? Saya na yung kulay, bagay na manok. Malas mo to, bro, malas ba? Diri dol namin napansin sa pressure pump una ang yang kuan barado leakage o start up ang shut off. So diha lang nag-focus sa dol kini nga unit dahil mga idol 6M60 ni siya nga semi-electronics puso mga idol. Pasensya na jud mo mga idol diring dapita no kay wala magyud makagunit sa cellphone dol. Dili jud na ako may pakita sa inyo dol ang unsay ako ang gitrabaho no. Nya kita dol kay bago ko man nga content creator di pa ta kayo ka-afford ng mga mahalon nga kuan dol, mga kamera. So cellphone lang sa ta dol. Diri dol busy jud ta diri kubi dol sa pressure pump dol kay naman diri ang problema. Nya ani dol si Pari Junior di nagilper sa ako
Human sa atong mga check up mikos dol. Moment of truth na ni dol kung unsay gama sa atong trabaho, no? Diri dol, success gyud dol, napaandar na mo dol. Kani kauli na gyud ni siya dol. So okay na, success atong rescue mga idol, no. Lipay na kayo ang among kauban, no. Makauli na gyud daw sa. Running na ang makina.